na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. Ya, sige batin mo gihatag naman ka. Oh, mababa ko may bawas sa Sabihin mo, mga anak ko. kana sa Sara magduda niyong risa eh. Pataka na siya. Batak. Kisa tas imong kuko, bebe. Hutdon man nimo, pamilin dong, ha? Pamilin, ha? Minlan na nga, may problema. Imo na si Orisa, imo na. Pero, Sara ba? May kugma pa yun na nimo eh. May gugma, wala na, oy. Dago taon. Wa na. Tana ba kasi nimo, wa na ba sa igugma nimo? Pangita na ako. Pabilib ng iya. Ha? Hindi, ate ka, Bible. Paningkamutan ako na kalimtan ko na siya sa hingpit, Bible. Ay, so sa istorya ha, eh, bida. Libtan ko taon. Oh, ano? Nagtukang di ko makain mo, ano? Kakay mo ano eh. Sayon ko, mahal kayo ni mo, Sara. Unsay kapusalanan sa kupagmahal. Magpadayon ko sa pagmahal niya. O niya, wa ko'y bili niya. Ay, ang ako lang istorya ba. Pero ang ako no, inigatubang nyo. Nakatubang mo, Sara. Imudugan ko, pos. Ang imong itlog ko yun. Anong taong kupos? Bida, ako na obserbaran oy. Basta na agli, Sara. Oy, di, kaksupak niya eh. Hindi ka na, Bible. Oy, asa ka, oy. Hoy, istorya sa ta. Sibat pa na yun. Kaya di man makalalis. Tinoon man, lamang kayong day Sara taon. Oh, oy, si Lucy maning na naman. Hello, Lucy. Dili ni si Lucy. Oh. Sarah? Kamusta naman ni Risa? Okay ra. Ikaw na espesyal nga bisita niya. Gi-invite man. Tambong lang ko. Saan sa man? Nagdako na mo? Wa may mudako na mo. Nagkarelasyon na mo? Wa. Ayaw pa makak. Sorry ha. Wa ko'y panahon sa pagpamakak. Klaro ha? Ayaw liko-liko? Klaro ha? Nga wa kay panahon ako. Sarah, di ko gusto magkiglalis niyo mo. Unsa? Sa ato pa dili na ka makigsulti na ako, mao ba? Sarah? Dako ka na kaayog o. Ha? Abi kinakauyab ka nag-Miss Queen? Wingon anak na ka? Ayaw pagana, uy. Sobra ra ka. Bye, Sarah. Sorry. Dili ko gusto makapasakit pa ni mong sulti. Dili. Uy, batasan. Sap! Kalma, itawan! Ayaw itaw nila abay ang akong cellphone! Gara ang animal. Si Piolo, day Sara? Oh, kisa pa madilain. Siya! Hala, nagkauyab na silang Riza? Ayaw ko pangutan, alit siya! Ay, nako. Nga naman, sige magpamalikas. Ay! Ang tao gani nga mo sige pamalikas. Layo kayo na ni Lord! Doon na ka na ko. Swerte ka ni ka. Kay ikaw ang nakaangkon sa kasing-kasing ni Piolo. Dudahan pa ko nimo. Mas maayo tingali. Nga sungog ko na lang tika. Akong i-post ang among pictures ni Piolo dito sa tabs. Day! Sara! Day! Samok ba ni mo, Lucy? Unsa man? Unsa may tuyo ni mo? Kani ba? Aron ipakita ko ni Nima. Unsa man na? Ang mga pictures nilang Rizal Viola. Pero dito sa may bukid. Minduta lagi awon sa mga pictures. Asa? Awa ka ragyat? Madadaan na. Tutukig maayo. Tadawag maayo. Oh,
Sila gid ay nag-uban. Siya lang man hitabuan. Nawani naman ka, Day Sara. Way nahangol, Lucy. Ala! Kilangkat ni Risa si Piolo. Gika ni mo! Bagagnaong. Magkita na ta, Piolo. Mag-abot ng atong dan. Anya, unsa nagsulti na ko nimo? Kana Sara, ngilin-ngilin lang nanay mo, pero belinhon kay kaniya. Nito mag-iskuti niya ba? Hasa mo karon ha? Timing kayo kay wa mo mangitag skosyal nimo. Mubalik na dyan ko duty ba? Niya, ako lang tiwaso na nga kong force leave. Oh, ikaw magigo. Siya na sila nanawag. Hello, best friend. Kita ko si mong gimay day ni mo. Mau ba? Ang ngayon kaayo mo. Iya kong giubanan sa akong celebration. Kung wa pa siya, mingaw kaayo ang akong birthday, best friend. Mao ba? Makalingaw kay ikauban si Piolo. Dili ka laayan. So, na-in love ka? Wa pa. Tungod kay dili ko gustong mangilog og kalipay, friend. Really? Yes. Tinuod na. Defensive lagi kaayo. Mao ba? Ako lang nang gisulti para matibhangan ang una-una sa tao nga madudahon. Ako bigay pasabot ni mo. Ngano? Nagduda day ka nako. Wa ko magduda. Murag tinuod na gid ba? Hala, si Piat gid ka. Wa ra ba gyud? Kung manambigit ka ng Piolo, makasinati kasing kinaiya. Baka ko ng tako. Mao ba, Sarah? Baka kon kaayo na. Na. Di na makapasir na ako. Tungod kay di sad ko gusto anang taong bakakon. Risa, Piolo? Oh, Risa, Asa ka? may paliton ko. Mo ato ko sa isem. Nanawag ba na ko si Sarah? Nakakita siya sa akong gimay day. Oh? Mm. Mao ba? Ug iya kong gisultihan nga kung makiglambigit ko no kunimo. Masuta na akong imong kabakakon. Sige ka po sa daot na ako. Mas may tingali makigbalik ka niya. Tungod kay bililhon gyud ay ka para niya. Wow. Ako, mililyon. Yes. Kay kung dili pa, dili na siya manghilabot sa tao nga imong nakauban, di ba? Pasag di siya, Risa. Sige, excuse. Alin ako. Kabuotan gid ni Piolo. Kabuotan gid niya. Excuse me, sir. Ang imo ko, Fio. Thank you, Rong. Thank you, Rong. Sige, sir. Excuse me. Bisa ko siya kung buhaton, pero si Sarah karoon na yung niya sa una-una. Hello, Mr. King. Oh, What a small world. Sarah? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!